Guys, part 2 na ni, please subscribe to YouTube channel and share this video po. Kadaghan ang masayop, daghan ang kapaligihan. Maraming salamat po. Part 2. Share ni tata kung ano, kung santulan. Ano siguro santulan? Kailan mo ito? Ay, part 2 na rin. Wala, part 1 lang. Santulan. Gapon? Oh. Ande? Ande, oh. Share. Tata. Uji. Dito siguro sana. Meron man ito bangkan. Ha? Bangkan. Part 2. Pang... Sabi ito rin. Dami. Eh, kung lang sa ko, part 1, part 2 mag- Kirasan. Sige kumay. Nag-usap siya. Yan na kayo. Kamay. Ito rin po may makita yung mabagas at Di ko kabulo kapatid ako ba na ano? kape din mo eh. Doon eh. Ay, naganaan na lang, pwede rin. Sabi din na yun siya, buti ko. Doon yung mga lusay. Doon Hindi na yung ako lusay. makaya. Kaya masis-masis na ko pero wala ko kaya eh. Oo, dudugan na sa ano ba? Na, ako pahiluta ko. Yaw-yaw dyan ko. Huwag dyan ko gipangasawa nga. Hiluto lang ko. Tignan dyan tayo. Huwag dyan ko gipangasawa ginuto. Pahiluto. Sa kikan may trabaho, hindi sa bagay. Hindi ko bilimas. Kay man kay recorded na. Iwas maningil na. Mga diya mangalay. Amoy po. Amoy po. May pagmotor man din ako. Ang sugod atong pag buhi pa kong mama ba? November 4 man to namatay ak mama. Buhi pa kong mama na bali ako tanan ba? Kami lang tulo. So nabilwa akong kwantong kaya ang grupara ang dito sa mga dapit ng sa Riverside kay batuhan to pasulod sa mga simentado na gud ang ano. Sige nga, dito. Oh, simentado dito kay ila kay ano naman to dito, rough road to yung padulong paubos. Silingan mi. Dito ra man sa mga ibabaw. Nagsulod o ubos lang ila. Nagsulod na mo dito sa kuan dito nga pag-ulan, kusog sa ulan ba na yung mga bato na nabilwa ka na sana na slide ang akong ligid sa kuan nabilwa na anak ko ba na mali ang pagbalance sa kung kuan nabilwa na Unahan nakunit ba na sa eskwelahan ninyo, ha? unahan pa dyan dito unahan pa dito naman pasulod man na dito kami sa ibabaw na may pakurbada pa to
pawalaan na nga simentado. May lain. Alayra po itong one magnapan. Dili naman natin sa ubos. Unahan pa sinapan. Napan? Hmm? Di na na subos dito ba sa ano dyan? Layo po din. Di man yung layo kay Layo naman. ila Victor no Kasi ila ito napan nga. Dapat na, hanapan. Ay, layo ito napan. Mas layo ang napan. layo man tong napan. Ito nung ito ubos ito ilan sa Sabi na ito, buhay. ibabaw po din sa napan. Dili naman ito ilan noy. Ilan noy ilan. Lalo yung meron natin. Diri dabi ila Victor is dito unahan dito na may patuod diri basta na sa sitio Palma padung sa lutihan man na sa una. Tapok naman. Panungot mo sir. Nakira? Doon na nag-inamtos siya yung kuwan eh. Yung trabaho. Ay, ikaw lagi kayo magtilubot ko. Sa kasuway dito na dito, wala ang puminipag si Papa so na dito na agi na sa patubig lang na kanang Papa na na stroke kadali ba to? Nya Ano ka may sa? ko na ba murag ibira siguro ano yun sa gipangitaan ng yung BP ba. Mara to. Nagang gyud ako gusto mo sa Victor. Wala ako kakwante kay di makugaan na gudya maulaw ano di ba kita? Si Mama Sa una, good. Grabe din siya. wala kay ko kakwan na kalimot kay ko siya yung dagway gani. Ay, kasi Kamuntahan. Davao naman mo na mulo no. Dabo. Kamuntahan na ganda ng kuwan. At bang nila. Ako kuya murag ko Kamuntahan kaya napuro naman sa kinan. Himo naman yung parking nila. wala po ko kadungo ka na kay taga Davao mo. Customer pinagingon. Customer pod. Ano man din eh. Ako kuya murag nagpaano man yata ang kuya ko sa inyo nakabalo. Gapon di. Katong pagtawag na ako gapon ma'am kay Davao magigikan ato padulong ni diri kay mo signal dito sa muang di na ako matawagan ba dito sa luparan di na ako may signal kawat raman to mga dugay na ako ma-send dugay ma-receive. Watong nag-reply ko lase mo anak ko na mi diri kay na ako ka-reply kay nag-drive ko. Pinasa pwede makaligugma sir no. Karon na guma. Ha? Karon na guma. Wala dito. Okay. Lagi sa may madala sa mong papa uwa na lang. Pwede man ako. Pwede man ako. Di pa din mo uli. Di ba may manguli? Dito may mag-stay karon kay naman ang anak naman sa Davao naman iyang side. Yang family side. Lagi na ang suksyon mo. Gaspang kayo. Gasmado. Gaspang kayo mong panit. Magulat na lang mo 40 days. Mana naman ang 40 days atong 14 December. Kadang mag-ihop. Basa. Kadang mag-ihop. Alcohol. Iluo niya. Tapos panahon na ba? Hindi ka alcohol. Kadaliho. Kaya pwede alcohol. Pwede ang alcohol talaksa. Pero kadalihok na lang kada adlaw sila alcohol. Ay kaya nagabot senior na. Ito din sa mama nga. Good man na siya kaya matanga na bakterya pero dili kada adlaw. Halos man lang kadalihok. Kung siya maligo, magulis siya sa trabaho, magod. Ito trabaho din. Sa trabaho ni Bebe. Pama na sa sel, barko. Singal. O, sino. Magkahugaw din na si Iman. Tapos dili magud na ano magud na sa ma'am kanang broken time ba. Ina tiga ano na isip na mo ligo na pud sa kay kada mulang kulang ang tulog ba dili nga nang tulog niya nga ano. Pahilot lang ko din yung uli. Hilot lang. Na taga uli niya magpahilot na sa puan na karon na ni uli na siyang di na nako makaya kay daga na dami sa nakuan naman pugpon na piang ano na ko Ang ba. hilot sa usa ka tawo. Kung siya hindi pamati, siya ginagawak ko ito. Naay naman din namjud ko sa mama mo Burot ni. na tanan, ikaw musuyok.
Akong mama jud, ako jud Magluya pa nakuan. na maghilot. Akong mama jud, ako jud gahilot. Luya ka. Muna Naka- natingog naka- sa kwatanan. Magilot dahil ka. Mo massage lang ko te. Opo. Hindi, ano yung man, mabasa. Okay, ako man tanan te kay Mahilot ka. Ayaw senior. magpasa. Senior man. Senior man ako ra man tanan. No, may Huwag mo buhok. kamot ano. Mamagpapa na ako ang abili na ako ra ginaasahan gani. Kaka mo ate ni uli ra lagi kagkuan. Mo ate na migraine. Ano siya sir, explainan taga ikalimot ha, madala-dala naman eh. Na-share ko din mo sa mga kaparintihan. Ano yung upat ka side mo ni balay-balay sa Pasmos Kusog. Hindi na matandog ni siya, kaya hindi na matandog. Mo na yung muilog sa atong Kusog. Kung nagabasa taghapon biig ha. Kira? Grabe kay na siya pas kusog. Sa una pa na siya. Bitaw pa na. Grabe kay na siya mga kuan. Para Barit is sa mga driver, pwede ka. Ulang init. Uy, kayo. ako sirkus motor sa kiyanan aswat oxygen te. Tanduwa ka oxygen aswat ako. Gabati na ko ang hawak tanan ay nga. Tanan tibok na ako. Naman ko'y kuya na nagtrabaho Davao. Na kung ate, nagkuha ito man to siya, nabago man ang uli. Kung pag wala kay 14 sa December, na uli na kung ate kay di niya gihuman ang kontrata kay luoy po siya dito. Kasakit-sakit po doon Yung siya. service na lang ta. Ha? Yung service. Sa laag pa ka. Salamat. Abot pa ka dito ka Victor. Kasi maabot kayo, ayo, balay di ka. Ay, si Victor rin yun kayo. Butod, man ilang sa papa, ilado man dito. Hindi tayo buhay tiyanon. Butod lang. May busog. Magamay. Ano taga pa bang pasyente si Victor karon? Naba sa channel, naba sa YouTube, bukok balo. Wala ko siguro. Dugay na nun na siya good si Victor, pero ako ko kita nakalimot to siyang nang makalimot. Okay, kung kita na. Ano na yan na ako kanina. But kapila ni Ito na sa asawa. checkpoint, dito dito lang to, ano to. Dito sa mao. Duwa man sige sa ay. But kapila na duwa may asawa ata ang bulag ito sa kamera sa. But sa issue anak nakakuan mo ko. Yan kabit. Yan ang asawa. Ay, Ang asawa. Yan ang kabit. Wala din. Kaya kato nagpilot nila. Nakot pa nila. Iya pa man tong asawa. Sir, sir. Nagmuna siya asawa. Pantalang gamay natin. Gamot po kayo, gamot po din. Ang utong, gamot po din. Ako ganun siyang gikuan. Namin ko nakita na ko. Try natin si Eric Hilot na Papa po yung tuhod luoy kay ko kay magsilpuan. May stroke ko? Naagi to sa tug stroke te na natingala siya na nasa ospital pero di kwanto sa mama gitabang kay ni upok ang iyahaba daw na luoy pa jud kayo ka mama ug ang mga bata tong mga anak namo kay nag Maynila man ko ato kami dos ang ate aluya lagi sa mama lagi mo tong kay mama tanan na rangsak ano tanan sa iyang lawas. Wala gina. Kami niyo mga anak nagdaghan. Kaya na yung atiman nato. Kung niya alam, hapon. Naman po ubante sa inyo naman na kanya-kanya upuan na nagyo og mga Wala naras duos balay. na Naglagyo. Sigaran, Nagamot. maglabi na paningkamot ang ginikanan ng mga profesional. Martin, isuro maprofesional ka na. maprofessional ka na. Dili, gina mo ko sa libot. Uno. Profesional din na mo gunit. Balik nakadungog na sa mga viewers. Amo mo gunit. Ganun may trabaho. May tarong trabaho mo ni mo gunit. Wala na saligan. Ako gani May nga busy kay ko. Adi ko na lang na ito nagkatabang di. Okay, Gabriel. mo gani Amo to na to. At saman. Wa ko na nagasto. Busy kay ko. ana na lang punta na kami Manang nga para taon, mami mga kuan kasuan na to. Magkuhan isa ka tao diha. para sa kong Kaluoy ate po kayo ako nga to ko'y isa trabaho kasuan. Ano ba? mga ato akong ate nagkwait tuod pero pila ray sweldo na Wala po, byuda man ilo, siya
Yuda na may sukod siyang anak. Ang kuya, bulag ang kasawa. Daghang So pagibulog. kada gabi ito ka nagpasasal? Adlaw? Adlaw, pasang hapon. Hindi ko dagat yan ang Tapos pang ba? Pas mo, hago ka, pas basa. Mo gani ako siyang gingon na kubi ayaw abusada imong lawas kana sayang trabaho ba nga. Labaw na say kalinturawon nga murag init ta kasing lawas maligo. Wala po yung magkanang mag-massage mo nga anak. Dato ka lang usay magpatungkol ka dong karon na pa wala jud ko na pamahili. May balag massage siya, at least matandog man gud. Oo. Ay salamat. Mabawasan din na siya. Kaysa tambal. Okay, mura man siya. Basta whole body, pre, pili bayad. Basta bukat na siya kayo. Bayad jud dito. Ipamassage mo, kusog-kusog ka may pre. Ano maduklan rin mo, abit ka. Basta, ang igo lang yun na. Nakani siya akong hiluton. Labi ko na kamot uy mo anak man na siya. Di na lang ko mo kontrol na lang ko kay sakitan man siya. Di ba ba nagpamassage mo ka dito si mong kauban de? Wala yung demand kay dito. May balang nga na nagkahilot. Nakakang kayo magpahilot. O, ada dito sa Riyadh. Magputok na ko dito, abisang ubang lahi pa. No, may problema ni. Asa ka rin sa buhay? Sa Riyadh, sa Alicia. Ngayon, pupukas Na doon sa Bata. Sumisi. sa kanto Sulay. Ay, sige. Layo naman na. Baklar kami, hindi ba baklar? Tapos masahe kami Dato mag-aarap. ko sa bata. Dato ko dito. Okay, sintro man. Okay, bago na siya. Ako dito, 2011 to 13. Ay, Qatar ko na. Oh, bago na siya naman ko. 17, 18, 19 sa Riyadh. Kani siya, bago ni siya nagkuhan, bike ko. Dubai na siya ko. Ay, sa Dubai. Then after Dubai, wala nila naman yung kontrata, nagnaban siya. Kaya uli siya kay Kaya kaya dito sa Riyadh, 1 riyal lang. Saudi lang yan, Riyadh. Saudi Riyadh. Kuhan ko. 1 riyal lang. Dagang ka kwarta dito sa 5. Mas lami ang 5. 2, 3, 5. 1 riyal ay na ice cream. Oh, 1 riyal. Pilipinas. Pinakabarato 20, 25. Ano dito, tag 5. Ulo, uy. Anong kuhan ba? Sana abutin ang 20 mo. S-drop. Ano ito di? Ice drop. 5. Libur og daro. Oh, S-cream gyap na. Apit ko ni Paulio no, ano mang hilot. Uli lang ko sa problem. Family problem.